Kaon na sad ni. Sana luya lagi. Luya kayo pa kaon. Di na gini-joke ako abay. Kanina kay padong pamantag dire. Grabe mo ato ganina sa. Kanina lang ako. Pwede din ni ablihan ko natunan tanaw charot. Oh, sige, kuhit na lang mo diya. Inya napa mo yung mga tubig. Ay diri na. Day, alay day. Magdatslan lang mo kay. Lingkod mo kay mura naman sa kitag lingkod. Karon mainom na Ako kita ito ko. yan. Awan Dili sa bugnaw. Lami tok na bugnaw nga ko. Ay na. Oh, Naman to ginamos mo takya. Masuda na oy naman ko ilusyon dire. Kami lang si Maria Cui ani magkuan ay mag. Oy. Nasud ang kanon sa ilo. Mukuan sila mo rin. nag-video day ka. Ni like mo gud mi Sige na ato. mo. Ani like. Sige, kauna mo. Dagan kayo nag-subscriber kay. Kamay biya kay mangumbinsi sa sticker di ba? Dala Tutoy na oy. Nay ko tubig dire. Ala no? Napa may soft drinks niya. Dami doon ang humba na tambay mo. Patilaw ako no. Shout out day ko sa tagiya sa humba nga. Ang nagluto sa humba unsa na oy video na ba? Unsa na ba? Unsa na imong habay live Sa video? man ang karos diya nang umingking. Ako ana ba gihatag nga sa katong tiguang. Aw ako ra ilo palit uy. Ano ka? Yata ang palit ito nimo. Ako gidagaan ti uy. Kisay way soft drinks. Oy wala na tay to. Ako bay walay bugnaw ba bay? Pangayo ko kami kan. Drinks o bug. May soft drinks Bugnaw niya. ko pa. Ngayon ko ano. Di naman ang init. Mas duol-duol ako dire. Oh, tagsa. Day. Isa pa yung may plato. Kuya. Kuya. Dali sa oy. Abli sabi kay atong ipasod. Abli sa ba ni kay di ko kakuan. Ako ano. Sige, pataki lang kay. Ikaw man eh. Kumagay na anak ko anak tando. Salamat. Si Gilo im nang gilena. Kani. Katong hap. Ayo. Kanang ayo. Sabi pa lungo na na. Anang legs lang, legs. Kuha ko. Ganahan ko. Sige sige. Bira nil. Hinayon ko na to kay mapiang. Tingay pare ato nagkakat nagsungkod na lang noon. Awa day. Wala ka luip. Lagi, rice. Kani day rice mo. Lumaya gud ana. Sige daghanon ako. Oo, nakilagan na. Kaon yung ko kay gulo na ko suma magbilaka na lang ko. Ano naman ko, ano Mag-edit then mag-premiere. Butang-butaw na sa paper plate mamayri na apa man gud oh. Napa di ay? Oh. Unsa din na iyaha Luya sa daan. take out na iyaha? Oh, take out. Na. Ana. Uli pa na imong rice. Bay sure ko ba Ini mo ana kaon? away na na. Kana Makaon pero ko. sobra na lang. rice. Nya ganan kay nanion. Sige. Okay na na. Ay, kanang laway kanang mga saliva. Okay na. Mag-exchange ba? Exchange saliva. Uy, nakuha pa amo namin ako. Ana. Bay sure ko ba mga on gyud taga-amo aning kuan kaning mga kaning Yes. rice kilami. Uy, mahal bi kini sa Island Central ang yellow rice. 85 ang usa Pero ka nami sir, siya, o gamay kanang- kayo ang Kanang luto ugod nandito gamay kaunon kayo bay ba no? usa ka cup. Ang pag-uyod ba nga dito kaunon or i-microwave mo Kaon ko pwede maayo na, ba? no? Kaog Dita ka na mayo. ko maayo ang Undang usin hunyo. Buto ka. Naulian ang lugos ka tangas buntod do. Oh, sige kaon mo diha. Down. Standing position lang mo. May standing kay dayo. Royal ba? Dito ba? Ano ako ko din. Singot mo na niya gud. Ay ko. Uy, ang humba ba kay bisag magmura siya ko ano pero dili sa itom pero lami. Hindi. Salamat. Piling ganda ng sibuna. Ngayon ko na ba? Tara. Ba daw. Iinom na Ako jud ko. bata, tita. Iinom na jud ko ng Royal ba kay padung ta uli. Di na ako mukaon sa mga magbilaka na lang ko dito. Nami ang humba. Away pagduha-duha ha. Pagsarap ako mo compliment. Yeah, napay video. Compliment. Pwede ko mga yugtumba. Kay gana. Pero nakakaon ko Well, luy ganyan. ah. Natoy luy ah. Asa na yung luy ang humba or ang kanyang kuan. Kanang kainday bay na anay luy ay muhay bay no. Ang tiyan na iloy ah. Tiyan mi di ito. Wala sa panuhot ba? Kapal na itong lamyon eh. Kumta. Tengsin sana imo na teng.
Kung may nag-video ninyo diri, ako na lang. Ako mag-video. Surrender na. Nangalubak na eh. Nangatog na. Ni kuan pa man kuan ni sustain. Ako atas pag kinabuhi, kay nag-delete man ko. Di ba ang kuan bar? Ang baltiri na ako eh. Power Ano bank. siya kuan? Power bank. Ano siya power bank? Dala kuan. Itakuha man. Asa naman po siya sunod? Ilang ati Irene vlog. Namutong. Magdatag kuan kani. Pauga ka mo daan sa imong mga bana kaya ikadumi kuan. Pauga? Paduga. Butong man. Para magtambal lang, tambal. Saudon man niya. Yawa man ko'y banan, sao man na dimpin man ako magbasa. Magdatag kuan kaning condense o Madungog pa Skyflex. yung video ba? Royal, di ba? Butangan na royalty. Hindi. Skyflex o Ayaw condense. lang, royal. Uy, ito lang. Kuan lang ba? Condense lang. Condense o Skyflex. Damihan gay kuan ng white timpla. Basta bag Oo, ulang white lagi. timpla. Hindi, lamig ko nito. Wala siya timpla. Basta Dropping of the fresh lang phone mo, was kanang smartly bawang detected and the camera was retracted. Continues on the camera. Yes, activate. Wait, Kapila naman ang kinabuhi. Ito man ang kinabuhi. Bay, lami kayo ni ang kamsa kung bago gid siyang fresh from the kuan no. Ang bago gid ba init-init pa ba lami kay kaunon. Init-init ko Lami mo yun. kay ingon ani sa. Yaga ini tabunan og mga tawil. Ay, Para mo init to. Ay, yapon. Pero wala ta. no, gi kuan din siya gi. Preserve. Pero lami jud ako ba. Yun lang po ta. Ngaran. Nangaon na mi diri nang hapit ni ambot kinsa ning balay diri. Doon na may lamisa sa gawas, hala hayag lang mi sa among mga pagkaon. Panihapon na ni, nikabot na mo sa balay tuog lang ta dito. Well done lang siya man ni panihapon niya apil ang pamahaw. Panihapon. Pamahaw eh apil. Uy, hala kaluoy sa kong baby. O dira. Abi ko ba Kaon na. tawil mo diha? Wow eh. Lagot ka sa panunggo ko. O dira. Balik-balik ba di daghano na. Tagay, ihatag ni tiri. Kausahon na lang. Labas na po kay tiri diri. Ihatag ni Tiki. Mas kikipod. Si Tiki ug si tiri usa naman niyo. Ayun. Mao ni ron tawa. Tiki man na. Asa kag tapi ato man. Dito ti Ubig init ra man gud tuyahan. Ah, na may kape dito. Ka nang mughog. Di, magputaw ka kay naman siya inani ay. Ah okay. Uy, di. Dito wala na may tubig. Di, naik ko diri. Oh, scooter. Scooter, mineral naman ka namin na. No, paksod. Ha? Sa ata Ayaw na paksod. Padong sa pamilya, padong sa biya. ABF mo? Di mo kog ara pod. Ayos man na, nahimo ko. Sa MC bigan. Hindi mo ko manimog ayos sa inis na kuan. Kuan, mineral dira. Ha? Parang isda. Ah. Ka, nanay. O di nila pa sa Ay, na may carrots. Lusaw naman ba? Nalagi kay ding kana. Oo, mong ba itike? Naman ko i-ref dire po. Musirit man ikalit akong giino. Wa kang resteta diha. Di man kana kay. Nag-enjoy ba mo? Oy, okay na mo? Okay ra, okay na okay. Nag-enjoy ra mo sa atong adventure for today. Padung na mi pauli mga bay. Super enjoy. Super amazing experience Yeah. with amazing people. No, puro packs na. Ha? Ano to? Main na siya tawag. So lami jud siya ang humba no. Shout out ko sa nagluto ug sa nagpalit sa karne. Sa sunod nga higayon pun igyon ninyo kanang daghag tambok. Unya, atangin ninyo ang Puro man ang unod iyang ang gipalit. akong shout out katong nagbaklay pa mi ni Jiki. Nga kami na lang dalawa ang nabilin sa kuan palibunan. Okay angang. Matod pa na ako dito. Shout out sa mga nang iwan. Nili Bags official. Dati Irene. Wala no ako jud. Silin ganda na First Cebu. honor, kami jud ay first honor mi. Ay di una. Mikay, og si Inday. Luoy kay. Dungan mami pero Luoy kay now ano sig sungkod sa buntod na. Kabalikon man ko, kay nakulbaan ko ba, kay nainisingit. Tabang, mama, anak, kinsa ikaw puti? Joke na ako bakit para ma inspire. Kulo, ikaw to. Pabuhian na ko Ikaw yan. nga, kung mo na ala pagtumba jud sige para makakatkat kag sunod. mo na, inigadto dito humanang sumba. Dugay man naka Sayo mo ni Iughan pa Kalunes man. para makasayaw kita ba.
Bawgi na. Kontrol po si ate. Isa ay wala ka nang ukuon. Ang kamot nagkurong nga masayo ko. Ang angkay din ako no siya ko bahugi na. Hutda na! Hutda! Kirosa. Ayaw, maisyuta. Sige, sige daw. Atras mo siya. Hutda na!